Unsa? Ngano ka? Oy! Yati god! Ngano ka, girl bambang? Nagilak manon ka diya. May baot lang. May nito. Wag lang nauuyang. Sa tinuod lang, naibog ba ako nimo? Agto kasi mong x nga naamang ko. Ayaw na to, tambal lus-lus man to. Wa ganito yung tarong trabaho gani. Ara ako. Tidi ka na ko di ay. Aray na lang ka na ako. Kaya tinundaan na yung pagigugma nimo. Naya upahat ko na anay. Ya, ibukman ko na niya kuhana. Ah! Grabe, binigro ay! Gidaginot pa mang tiguwa nga ange! Grabe paasa, oy! Wali gabai! Ugmao na lang. Hindi magbinyo na lang ganduha. Lang, usaam na lang ulit lang. Mamulit na lang yung lang, na utuman na maya lang. Ya, naplano ko ang iminyo anak ko. Okay ra na la boy. Bahalag saging, basta labing. Bahalag magkaon tagdukot lab. Basta dili lang gubot. Bahalag magkaon tag kamunggay. Basta lang magkaigugmaay. Nahunsa ka na lab? Ano nagsuka-sukam ka? Lang, buntis ko. Dusi at tuig. Huwag na nailan na out nun. Kaya upahat ko na nila. Buntis na makuha na yun. Wanan, resulta na. Katiguang na, buntis pa man noon. Kadako bagtiyan na niya. Pila ka nakatuig. Wana! Unsa kay liwat ana ilang anak na niabot na magdusi ka tuig. Resulta ginas kaigat ang tiguang nga ange. Nangamong pagyog 17 anyos, igata oro gabae. A few moments later. Lang! Asa nung ka lang? Saan na ugan lahat yung umayanak lang? Hala! Hala lab! Nag-ungong na Jod! Nagbati na Jod ka! Hala, nag-ungong ng bata sa buganan! Magkuha kong mananabang lab! Mangita sa kwarto! Hana sa ka! Tulakaw sa ko! Magkuha sa ko! A few inches later. Asa nagbati? Asa ba nagbati? Lang! Yung umayanak lang! Ayaw mo lang umainit! No, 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 no. Dili igit ang ligawas lab! Ang imo ng anak! Mao na resulta lab! Sa dusi ka tuig! Na! Paita yung dagwaya kikaluhaan magtubol! 5 hours later. Lang! Asa ko na? Tuwa na dito lab! Nagbike-bike na! Lang! Uuutan ako anak lang! Asa ko anak lang? Uuutan ako niya! Taray! Wala ko anak lang! Bawaan pa yung wala kong patay ko po! Unya na? Lab! Uy, asa nagbati? Ay, bravo. Tengtangan, oy! Oy, tengtangan to! Kaluhaan magtubol!